apan dili niya kini makita tungod sa bagang duot sa katawan. Midalagan siya sa unahan o misaka sa kahoy. O dayon mihunong si Ginoong Hesus nilalong niya atong kahuya o isangpit niya ang ngalan ni Sakeo o giingnan siya ngam paka naugon tungod kay gusto si Jesus mukaon kauban niya ng adlaw. Ang sungilanon natapos diin si Sakeo namulong nga iyang bayaran sa 4 kapilo ang mga tao nga iyang gilimbungan o katunga sa iyang bahandi ihatag niya sa mga kabus. Usa lang kahigayon ang ilang panagtagpo kang Hesus apan nausap ang iyang pananaw mahitungod sa salapid. Ug dayon miingon sa Jesus, niining adlaw karon ang kaluwasan nahiabot niining balaya. Makita nato sa Lucas 19 versikulo